mao kana nga takos gyud og angayan nga atong alagaran simbahon ang atong Ginoong Dios tungod kay siya hari nga walay katapusan og hari nga walay kamatayon og siya Dios nga dili makita kay ang Dios Espiritu man. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala og igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Martes, pitsa 30, niining bulan sa Abril. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kada alas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag. Sa Bantay Radyo Bugo City Cebu, o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo o sa DYAG Aperidyo Sagay. Madungog ako kada alas 4:30 sa buntag Lunes hantod sa Domingo o sa atong YouTube channel nga Prince Lark, ingon man sa akong Facebook account. Madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa akong awit nga din giuluhan, O Dios kaloy-i kami. Ginoong Dios, magpubuha sa kalibutan. Gamhanan ka, tagiya sa tanang butang. Akong gikinahanglan ang imong panapa, O Dios, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. O Diyos, kaloy-i kami. Akong gikinahanglan ang imong panapa, O Diyos, kaloy-i kami. Ginoong Dios, talangpanan sa mga problema. Muayo sa mga balatian. Among gikinahanglan ang imong panapa, O Dios, kaloy-i kami.
O Diyos, kaluwi kami. O Diyos, kaluwi kami. Akong gikinahanglan ang imong panabang. O Diyos, kaluwi kami. Ginoong Diyos, ikaw lang ang among dalampanan sa panahon sa problema, panahon sa kawalad-on, o bisan sa masakit o mga balatian. Busa, tabangiin taon kami sa tanang panahon. Among gikinahanglan ang imong panabang. O Diyos, kaluwi kami. O Diyos, kaluwi kami. O Diyos, kaluwi kami. O Diyos, kaluwi kami. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. Ug karon tugutin usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug alano usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17 hantod na sa bersikulo 20 nagingon dinhi. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios. Kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kanturan. Amin. Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Gipasubay kini sa panagna nga gihimo dugay na kaayo may tungod kanimo. Gamita ang mga panagna nga imong hinagiban sa imong pagpakigbisog diya sa tinuray nga pakig-away. Upadayon sa imong pagtuo ug malinis nga konsensya. Wala pamatia sa pipila ka tawo ang ilang konsensya ug tungod niini napakyas ang ilang pagtuo. Nahilakip kanila si Himeneo o si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas. Aron makakaton sila sa dili na pagpasipala sa Dios. Mao kini nga tuminsahi kung balanong pulong nining takna. O kinisumpay kagahapon o sa milabay nga adlaw nga din giuluhan, pasalamat tungod sa kaluoy sa Dios. Magampo ta o manghilom lantanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagapasalamat kami kanimo o Dios, nining laino sab ngadlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami, migahin na sab karon og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan sa basahon sa unang Timoteo. Ablihin na usab amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan nining amo mapulong aron nga kaming tanan padayon gayud o Dios nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong kabubuton ug nga kaming tanan makabaton gayud sa kanasi ug kalipay diha sa pag-alagad kanimo. Dalay gon kamahan sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoo Kristo ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makigsuonan kini sumpay kagahapon og sa milabay nga adlaw nga din giuluhan, pasalamat tungod sa kaluoy sa Dios. Mga igsoon, takus og angayan nga atong pasidunggag pasalamatan ang atong Ginoong Dios tungod kay siya manggiluloy-on kaayo og mahigugmaon bisan pa ni atong mga makasasala. Og ato hinumduman nga kini adto kitang tanan mga makasala. Ngani si Apostol Pablo mismo mga igsoon miangkon siya nga kani adto sa wa pa siya mahimong apostolo sa Ginoo, siya usab labing makasasala. Apan salamat kay ang Ginoo Dios naluoy kaniya. Og salamat sa Dios kay siya usab naluoy kanaton tanan. Og busa angay lamang nga ato siyang pasidunggag pasalamatan kay hantod karon ang iyang pagkamaygugmaon og ang iyang pagkamanggiluloyon nagapadayon. Naanita nini atong ibasa karon din sa basahon sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17 hantod na sa bersikulo 20 matod pa. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kanturan. Amen. Mga igsoon,
Dinhi sa bersikulo 17, gisgutan ni Apostol Pablo ang iyang pagdaig ug pagpasidungog ngadto sa atong bugtong matuod nga Dios. Matod pa niya, alang sa hari nga walay katapusan. Ang atong Ginoong Dios, mga igsoon, mao ang hari nga walay katapusan. Dili matapos ang iyang termino nganuman kay siya gamhanan kaayo ug siya walay kamatayon. Matod pa ni Apostol Pablo din sa bersikulo 17, alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios kaniya, ang dungog ug himaya hangtod sa kanturan. Amen. Ang sunod nga gisgutan din ni mga igsoon nga ang Dios walay kamatayon, busa ang iyang termino sa iyang pagkahari, dili gyud matapos. Ug ang ikatulong nga gisgutan din ni Apostol Pablo, mao nga ang Dios mga igsoon dili makita tungod kay ang atong Ginoong Dios espiritu man. Matod pa sa Juan 4:24, ang Dios espiritu ug kadto magsimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Dinhi nga mong bersikulo mga igsoon, klaro kaayo nga gisgutan nga ang atong Dios nga atong gialagaran espiritu siya. O kay espiritu man, matod pa ni Apostol Pablo sa atong gibasa karon dinhi sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17 nga ang atong Dios dili makita. O ang atong Ginoong Dios mga igsoon, matod pa nga siya mao ang hari nga walay katapusan ug siya walay kamatayon. Mao kana nga takos gyud ug angayan nga atong alagaran simbahon ang atong Ginoong Dios tungod kay siya hari nga walay katapusan ug hari nga walay kamatayon ug siya Dios nga dili makita kay ang Dios espiritu man. Naniining pagdaig ni Apostol Pablo ngadto sa Dios mga igsoon. Matod pa ni Apostol Pablo sa iyang pagdaig ngadto sa Dios nga ang dungog ug himaya hangtod sa kanturan alang lamang kini sa buhi nga Dios. Ug ang sumpay niini nga mong pagdaig ni Apostol Pablo mao ang pulong amin. Ang pulong amin mga igsoon mao kini ang usa sa mga ekspresyon sa mga tawo mga Kristohanon o mga tawo nga mga Dios nun. Ang buti pasabot niya nang amin sa ato pa miuyon ka. Panalitan dunay nagwali sa pulong sa Ginoo niya, miuyon ka, nalipay ka sa mong mensahe, moingon dayon ka amin. Dayon diha sa mapag-ampo sa katapusan nga bahin, moingon ta amin. Sa ato pa nagtuo ka nga ang imong pag-ampo gidungog sa Dios o kini pagatubagon sa Dios mo nang moingon ka nga amin. O kitantanan mga igsoon, angay moingon nga amin. Angay ta nga muuyon nga ang Ginoong Dios hangtod sa kangturan. Angayan nato nga daigon og pasidunggan nga ang dungog og himaya alang lamang kaniya. Anita mga igsoon sa bersikulo 18 matod pa. Timoteo anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Gipasubay kini sa panagna nga gihimo dugay na kaayo may tungod kanimo. Gamita amo mapanagna nga imong mga hinagiban sa imong pagpakigbisog diha sa tinuray nga pakigaway. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 18. Gisgutan ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo, nga gisalig ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo kining sugua. Ang sugo nga walihan ang mga taga-Efeso aron nga sila mapahinumduman, aron nga sila dili gayod masalaag diha sa pag-alagad sa Dios. Mingon si Apostol Pablo ngadto kan Timoteo, Timoteo anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Kung atong mabantayan ni ining bahina mga igsoon, giangko ni Apostol Pablo nga si Timoteo iyang anak. Nganong giangko man niya nga iyang anak tungod kay samtang mag-alagad ka sa Ginoo, panalita ng imong igsoon sa pagtuo, murarapod og anak nimong edad, imo po siyang isipon nga daw sama sa imong anak kanuman basta naanata sa Ginoo, usa naman ta kapamilya sa Dios. Maubitaw ka na mga igsoon nga kanako, ang mga tigulang nga lalaki akong tawgon og tatay. Dayon ang mga tigulang nga babay, ako pong tawgon og nanay. Pero diha sa espirituhanon nga kahimtang mga igsoon, kinahanglan nga ang atong ilhon nga amahan o saragyod mga igsoon, ang ato lamang buhi nga Dios. Mao kana nga diha sa tong pagpangalagad sa Dios mga igsoon, wala ko magpatawag og father. Kaya ang binisaya sa father, amahan man. Unya kay ang Dios mao may atong langitong amahan. Mao na nga ang Dios mo ray atong tawgon nga father. Mabitaw na sa pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo, giingon niya nga, Our Father, o among amahan. Sa ato pa ang Dios mga igsoon sa Espiritu ng kahimtang ato gyud siyang ilhon nga mao'y atong amahan.
o wala na tayong lain pang ilhon nga amahan kundili ang atong Ginoong Dios lamang. Ang mga leader sa masimbahan, pwede tawagog pastor, pwede tawagog ministro, pwede tawagog nga pare, pero dili father. Kay matod pa mga ison nga sa espirituhanon nga kahimtang, usa lang ang atong amahan ug kana mao ang atong buhi nga Dios. Matod pa sa Mateo 23:9, og dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Dinhi mga igsoon giklaro pagsulti sa Mateo 23:9 nga dinhi kuno sa kalibutan kinahanglan nga dili ta motawag kang bisan kinsa nga amahan, kundili ang atong ilhon nga amahan o father. Maura gyud ang amahan nga atua sa langit ug kana mao ang atong buhi nga Dios nga mao ang langitnong amahan. Napadayon ta mga igsoon, matod pa ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo, "Timoteo, anak ko, gisalig ko kanimo kining sugua. Gipasubay kini sa panagna nga gihimo dugay na kaayo may tungod kanimo." Mga igsoon, kini si Timoteo sa diha nga siya misugod sa pag-alagad sa Ginoo. Human nga iyang ginulusulan ang iyang mga sala, dunay mapanagna sa iyang makaubanan sa pagtuo may tungod kaniya. Ug kadto nga mo mapanagna mga igsoon, pagbuot kadto sa Dios diha sa kinabuhi ni Timoteo. Nagpasabot kana nga doon na naging plano ang Dios alang kang Timoteo nga siya himuon sa Ginoo nga epektibo nga galamiton sa Ginoo. Ikaw usab nga naminaw kana ko karon, ikaw nga naghinulsol na sa imong mga sala og midesisyon na diha sa pag-alagad sa Dios nga tinud-anay ang Ginoo Dios aduna usay plano diha sa imong kinabuhi. Og iampo kana ngadto sa Ginoo kung unsa ang iyang plano sa imong kinabuhi. Kung gusto ba kaniya nga himuong sama kanako magwawali usab, bisan kun dili ka sa radyo magawali, ang importante nga magamit ka sa Ginoo sama kan Timoteo. Ug kana pagabuhaton sa Dios diha sa imong kinabuhi igsoon. Tingali ikaw kaniadto sa kapalahubog, naglunang ka sa nakalain nga matang sumabisyo, makahilayan sa kinabuhi. Apan suginlan ko ikaw, kung ikaw manugyan sa imong kaugalingon, sa imong kinabuhi ngadto sa Dios, gamiton ka sa Dios sama sa paggamit sa Dios sa kinabuhi ni Timoteo. Padayon ta mga igsoon, giskutan ni Apostol Pablo din sa versikulo 18 alang kan Timoteo, matod pa niya, gamita ang mauma panagna nga imong mga hinagiban sa imong pagpakigbisog diha sa tinuray nga pakigaway. Ambot pasabot ni Apostol Pablo niini nga ang maong panagna alang kan Timoteo dili niya kalimtan. Aron nga sa panahon nga mubati siya tawhanong pagbati, mubati siya kaluya, dili siya madala sa maong pagbati nga naman tungod kay naaman magpahinomdom kaniya nga siya galamiton sa Ginoo, ug busa dili siya angay nga muatras sa maong pag-alagad noon mupadayon gayud siya sa maong pag-alagad. Ug makapadayon ang tao sa diha nga makahinomdom ka nga ikaw gamitonon sa Ginoo. O kini mo'y angay nato hinumduman mga igsoon, ikaw nga nagsugod na pagsuporta sa bulaton sa Ginoo, galamito na ka sa Ginoo, busa ayaw pag-atras, padayon sa mong pag-alagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Himua ka na nga hinagiban aron nga ikaw magmadaugon sa tinud-anay nga pagpakig-away. Kay kanato makristohanon mga igsoon, ang atong pagpakig-away mao ang espirituhanon nga pagpakig-away. Ang ato nga pag-alagad nga tinud-anay ngadto sa Dios sama kini nga nakig-away ta sa dautan nga espiritu. O kung kita nagpabilin diha sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios, nagpasabot kana nga kita nagmadaugon. Apan sa diha nga kita maluya mabugnaw sa pag-alagad ug mubiya sa pag-alagad, nagpasabot kana nga napildi ta. Busa ayaw pagpadaog, ayaw pagpadala sa tawhanong pagbati. Padayon sa pagpakigbisog diha sa bugno nga espirituhanon. Padayon tas versikulo 19, og padayon sa imong pagtuo og malinis nga konsensya. Wala pamatia sa pipila ka tawo ang ilang konsensya og tungod nini napakyas ang ilang pagtuo. Mga igsoon, dinhi sa versikulo 19 gisgutan ni Apostol Pablo ang iyang tambag alang kang Timoteo. Matod pa niya, padayon sa imong pagtuo og malinis nga konsensya. Kinahanglan gyud nga dili undangon ang pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. O kinanglan nga magpadayon nga magbaton nga dunay malinis nga konsensya. Nga maminaw ta sa giya nga langit nun, dili kay giya hinoon nga dinautan mo'y paminawan. Kay ang konsensya nga dili malinis, kanang dili limpyo mo ng giya nga dautan.
Pero ang malinis nga konsensya mao kana mangigson ang giya nga gikan sa Dios o kinanlan padayo nato kana nga paminawan. Matod pa og padayon sa imong pagtuo og malinis nga konsensya. Wala pamatia sa pipila ka tawo ang ilang konsensya og tungod nini napakyas ang ilang pagtuo. Basta di ang tawo dili maminaw sa iyang konsensya, mapakyas ka sa imong pagtuo. Busa kinanglan gyud maminaw ta kanunay sa giya nga langit nun alang sa atong kinabuhi. Versikulo 20. Nahilakip kanila si Himeneo o si Alejandro nga gitugyan ko sa gahom ni Satanas aron makakat-on sila sa dili na pagpasipala sa Dios. Dinhi mga igsoon sa versikulo 20 gisgutan ni Apostol Pablo ang duha ka tawo nga iyang gitugyan kang Satanas tur kay sila wala man maminaw sa konsensya. Mibalik sila sa mga buhat nga di maayo. Busa gitugyan sila ni Apostol Pablo ngadto kang Satanas nganuman dinautan naman ang ilang pamaagi. O gibuhat kini ni Apostol Pablo mga igsoon nga sila gitugyan kang Satanas aron nga sila makaamgo sa ilang mga kasalanan aron nga sila dili na magpasipala ngadto sa Dios. Busa kanatong tanan nga nagtuon dinhi sa balang kasulatan, kanatong tanan nga nagabasa dinhi sa Biblia kinanglan nga atong iaplikar ang mga maayong butang nga atong nakatunan dinhi sa kasulatan. Aron nga nining pagiya kay mutanta sa itong Ginoong Dios, iya tantabangan kanunay o gato maangkon kanunay ang kasiguruhan sa itong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo, akong gengyong tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Ngayon dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Ngayon dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang dama na. Kay maghimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutang hikap mo Ginoo. Sa diyutang hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw mao ang among hari nga walay katapusan ug walay kamatayon. Og salamat nga bisan ikaw dili namo makita apan amo mabati ang imong presensya nga ang imong espiritu nagapanglihok nganhi kanamo. O Dios pasayloa kami sa amo masala sa pulong sa unang nagsabuhat ug asa amo makasingkasing ug imo kining putli sa imo atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom iiway sa tanandagway sa makadautan. Ingon man solbarang amo mga problema og bubui mi sa imong mapanalangin labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ila ikapulog mga halad og ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang tanan nila mga pagpaningkamot og ayuha ang nagantos sa cancer, goiter, ulcer, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, lulid, giyawaan, stroke, diabetes, arthritis, patol o gahip, high blood sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinai. Mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga sakit, ayuha Dios maluoy ka. O pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoong Kristo akong giabog o ginginlan, amado tayo espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Kristo. O Dios milagruhi ang kadausa maluoy ka. Ug bag-uha sa ingpit imo makatauhan ug tangtanga ang mga bisyo. Ug himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagig kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipailayo kina Dios makasamok, makatalagman mabalatian sa magubat o kapubrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan. Gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan humukan dama ila makasingkasing o kaloy o sabo Dios ang tanang gipablisingan sa pamakatauhan nga tanan mahimo gayud nga milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana sa olibo blessing cloth healing cloth mga tubig mga herbal mga medisinag uban pa og itugot usabo Dios nga sa matag adlaw o gabi labi na nining adlaw nga Martes ngang imo langiton tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo no sab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamutdungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro
kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karong Mayo 4 adlaw nga Sabado, ang ato ngamang schedule anha pagaymoon sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. Ug amo anha diha mao si Roli Bation Lumonggo Jr. Mayo 5 adlaw Domingo anha sa residensya ni Tatay Jubel Makuto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte, atbang sa public market. Og amo anha diha mo si Sister Florilis Bariti. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City. Dool sa Jollibee drive-thru unahan gamay sa basketbolan kanhi Osminia Extension. Og amo anha diha mo si Nanay Lourdes Boyser. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unahan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Og amo anha diha mo si Brad Ronnie Lantuan. Mayo 6 adlang Lunes anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkaalas 10 anha sa Magsisay Park sa Davao City. Pagkalauna sa hapon anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Og amo anha diha mao si Sister Evangeline P. Diaz. Mayo City adlong Martes, anha sa residensya ni Susan Efren Panerio sa Motorpool, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, atbang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag multicab. Og amo abi-abi kaninyo mao si Sister Evangeline P. Diaz og Sister Susan Panerio. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Luyos, RCBC. Og amo anha diha mo si Sister Victoria Santiago og Sister Gloria Florino Baritua. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Og amo anha gihapon diha mo si Sister Victoria Santiago og Sister Gloria Florino Baritua. Mayo 8 adlaw Miyerkules, anha sa Abit Salon, alas 10 sa buntag sa Purok 11 Fatima, Compostela, Davao de Oro, dool sementeryo. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro. Ug amo anha diha mao si Brad Ronnie Bautista. Pagkaalas 2 sa hapon ni Leticia Pamaong, kilid sa Itel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Mayo 9 adlang Huwebes anha sa residensya ni Mary Ann Jolie 5, alas 9 sa buntag sa Villa Rosa Subdivision, Darbdico Village, Purok Dis City, New Visayas, Panabo City. Mayo 11 sa Lampuyang Pubic Corpus, Patag Dumurog Katayngan og Sentro Placer Masbate. Mayo 12 sa Kawayan Masbate, Puro Placer og Tadloy Luna Placer Masbate. Mayo 14 sa Aya Asinda Fi Escalante, San Isidro Calatrava og Lipaton Calatrava. Og ala ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O sa di pa ka mo padala sa imong tabang text, daan ka na ko aron nga imo makuha ang spelling sa ngalan nga imong padalhan. O human ni mong padala i-text ang kompletong detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang kantidad o ang control number, ingon man ang inyong address aron nga ato na maapil sa pagpasalamat din sa radyo. Og niya ito mga nakapadala na pero wa pa na ko makuha ang inyong gipadala, i-text ka na ko og balik ang control number aron nga ito na makuha. Pwede usab nga inyong tabang inyong ipadala pinaagi sa GCash o sa akong mga bank account sa BDO, PNB ug Metrobank. Og alang ni ato mo order sa itong lana sa Olibo, sa itong haplas og lana para sa buhok, text lang usab ka mo kanako aron nga ako kamo mapadalan human nga inyong mapadala ang donasyon alang sa mga instrumento. Og ang atong lana sa Olibo mubukal kini kun adunay dautan. Ang atong haplas usab maayo kini alang sa mapamaol, panakit sa kalawasan, panuhot, ubo, piang ug uban pa. Og kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungo usab sa akong YouTube channel nga Prince Lark og sa akong Facebook account. Og hanto na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og away pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan,
ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.